20:27. Ang gingharian sa Dios dili pagkaon, dili ilibnon, kundi pagkamatarong. Musa diya naglangkong ang atong pagkinabuhi dinhi sa iglesia. Pagkamatarong mao kana ang gingharian sa Dios. Musa atong tukion sa atong kaugalingon, atong unawaon na tukayo, atong palaluman ang atong mga unahuna aron masabtan nato unsa ng panahuna karon, asa na kang dapita igsuon karon, nabaka sa Ginoo wala ba, nabaka sa higit nga pagkalanggan wala ba, ug unsa ng panahuna karon. Daghan man ang tao nga di mutuo nga hapit ang Ginoo balik. Kaya ang uban maluya sila sa ilang pagpaabot sa Ginoo. Una man sa gitna sa pagmimubana itong pangalagan ron, kay mo pa man siguro ang pagbalik sa Ginoo, pero igsuon doon ay hagit sa pagpangandap sa kinabuhi. Yun yung mga butang, mga espirituhanong mga buhaton, di kita magsinti at iinom. Muli ka sa atong mga dapit, atong panlibasugan, nga unsa kita kaniadto lahi na karon, unsa atong mga buhat, lahi na karon atong himuon. Human nato, udawat ang atong kasing-kasing na hingtid nga dunay pagpugma sa Dios. Mabitaw ng gugma nga mao ginahimong labaw yun sa tanang balaod. Gihimong labaw sa tanang balaod, kay ang gugma wala na yun kausapan. Wala na kausapan ang tinuod yun na gugma. Ang gugma di ka kapasakala sa isip ka tao. Amen? Una kay gugma, kanang gugma yun nga tinuod. Di nagkakabuhat o dili maayo. Kaya pag-igugman doon sa Ginoo, mulang kopya ang tanan. Di nakakahimog dautan batok sa imong isip ka tao, kay na kay gugma. Di nakakahuna-huna o laing mga buluhaton. Kung doon ay buluhaton, may espiritual tungkol sa imong gugma. Kaya ang gugma labaw gina sa tanan. Napadaon diha, naglangkop ang tubo kasubuan ng mga propeta. Pero kung atong gugma sa tumoy lang sa dila, apakyas ang katuyuan sa gugma. Diha sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 4 ngadto sa 6 bali. Yung sukado, ang gugma mapailubon, ang gugma may nagtuson, mapuangonon, ang gugma dili bastos, dili mapupakubon, dili maligod-gudon, ang gugma dili malipay sa mga buhat na dili matarong. Nunuan nagkakalipay kini sa mga butang maminatuloy. Ang gugma bunto sa dalang mga butang, muanto sa dalang mga butang, mulaw sa dalang mga butang, ang gugma wala kayo'y pagkatapos. Amen? Mabitaw na nga itong Ginoo tungkol siya gugma sa katawan. Hinumdumin ninyo ang gugma sa Ginoo. Kaya sa una, Juan kapitulo 3 versikulo 16, gigugma sa Dios ang kalibutan tungkol niya na ihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang tanan nga mutuog mo sa aling kaniya, dili malaglag kung dili makabatong binuon sa kinabuhing dayon. Amen? Bisan unsa ta kadunahan ni kalibutan na, bisan unsa ka gwapo sa atong mga Pinoy, tunay Pinoyanan ni giandam sa Dios anang kanato dito sa langit nga mas gwapo pa. Apan sutihan po kamo nining kalibutan bisan unsa kanindot ang atong papuyo. Dako kay tagyuta, gamay kay tagyuna ini kamatay nato. Dako kay tagbalay, kuralon, buhi ang iro ang ay makasunod. Isud kay sudlon, pero kamatay nato,
tagaan na kitagpayan sa cemetery ng Pagkamayan. Lugar kayo atong master bedroom with kitchen pa yun, with comfort room, with swimming pool, kanang sa bathroom, with bathroom. Ba't pagkamatay na to, namaya sa pansyon, di kita kalisko. Musa iksuon samtang may panahon pa, ingon sa Apostol Pablo na sa taga-Colosa, situtok ninyo ang inyong mga una-una sa mga butang to sa langit din na to si Kristo naglingkod sa tuo sa Diyos namahan. Tutok ito na itutok sa unang panahon, mga kaigsuunan, mo sa kalisganan o kapitko sa akong pagpangalagad sa atong labaw na makagagahong gibati ko grabing pag-antos sa kinabuhi. Gibati na ako ang pagpaningkamot sa mga butang na ining kalibutan. Apan ining kapanahonan karon nakita na ako na ang mga butang na ining kalibutan na lumalapay lamang. Mao yatong takos tinguhaw ng mga butang na mulungtad nato sa kinabuhi gayon. Amen? Nag-uul mga emotional na masaka mag-uul ayaw mo kag-uul kaya bisa gidiyaan na ito at mga panimalayro na ito mga negosyo at mga hayupan mga trabaho bulahan ta na mamati sa pulong sa Ginoo kaya kinipulong sa Ginoo mauli ang kumpas sa kinabuhi sa tao. Kini kasulatan mo na ang giya sa atong pagkinabuhi. Kung wala kita kapusanan. Bisag magpulong pa ka sa kadunahan. Nagaling isulti si Salomon sa panultihon. Gipangayo ni Salomon ang buta sa talit na siramatan. Ingon siya, Ginoo! Ihatagin taon ka na ako ang mga butang na ako giginahanglan. Nangayon si Salomon. Dato kayo ni Salomon ha? Batay. Sa Matthew 6, huwag ka na ikabisi si Salomon o sama sa mga bulak sa topa. Doon na tayo kakulangon sa kinabuhi. Pero saya pagkadato kung saya gisulti usang ahiblo para sa to ihatag kadako ang mga butang na akong gikinahanglan sa dili pa ko mamatay. Batay mo yun siya ayaw ko himuang dato kaya kung himuon ko limong dato basi mahikalimot ako kanimo. Ayaw ko himuang kabos kaya kung himuon ko yung kabos base, mahagit ako sa pagpangawat o magpakaulawan ko ang akong Diyos. Anong gusto rin ba ni Salomon? Natuan si Salomon. Dili ito para ni Salomon. Dato si Salomon sa tibok silangan. Pero yung pa ginag-isulti. Kung sa iyo pangayo, hatagin ako sa akong ikinahanglan. Hatagin ako sa mga butang akong ikinahanglan sa igo lamang. Kahit kung natagan, ato ba niya? Kaya igo lang, tama-tama lang. Mauusap kita. Maapiktahan ang ato patalagan sa Ginoo. Pasensya ng patiguratan sa tirao. Maapiktahan ato patalagan sa Ginoo tungkol sa mga butang na atong gitinguha. Musugot mo sa dili. Bisa kining mga obispo, mga pari, nagkasuway na sila natin. Actually, pero kung mahimpit na ka, wala na kayo lingi-lingi. Amen? Okay na kayo, makadawat na ka. Kanang tungtuhang isulting Salomon para nato na, di basta-basta na. Si Pablo, naghatag ko gina isa puntos na makatunan nato.
Diya sa unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 6, nindot ka